Buko juice. Buko juice. Buko juice na ko po. Tagsilaw. Wala, buko juice. Palit sa kube. Bilang buko juice. Tingko lang. Tapos, cheese kung duha ka baso. Buko juice may go, libre tilaw. Asa mo pwede mo tilaw? Ikaw, gasa na. Bitaw, lamon lang ako ah. Pila gani katakos imong mika? Sige, tibuka lang na biga. Ay, sabay. Ano ba? Ano ba? Pare mo chicks bay. Chicks. Ako na nagaputi ba yan? Halo. Ganahin ko ni bay ba? Tay sabay. Diyan ka bay ka. Jato boss kanang naitik ana ba? Tulog pat buok. Tagpila na bay? 5. Lami na siya. Pre kutara gani. Tayo go pre Gana niyo na good. Again, katong chicks pinda to. Asa? Kanang doon ato. Tunto. Atay ko ani puti ah. Ikaw mo di ba? Habata itala Nodoraないと言って目指したのは Uy, mga katso! Dali, uy, daganak! Ikaw na, idol, pinan akong nagpadong. This smile on your face lets me Yamete kudasai Kanapay, no? Di pa bilugan na tayo. Ako di ay. Hindi ka mo, ako ra. Sure ka bay? Sure kayo eh. Basta ko bay ba? Ako lagi na lagi. Draw. Uy, gwapo, palita ko. Ay, este, palitin ko. Magaling kang kupal ka. Yung tani mo bigay. Iya buko juice ni. Namian mo. Uy, ang butong ba? Liga, libre tilaw ra ka. Oh, gusti. Libre tilaw ra ni. Grabe ka, wal ba niyang migoy? Mura ba namang gusto? Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. Ay, sabay. Lain naman ligya buko juice. Juice din na dai. Lang kwarta. Buko juice lagi. Wala kwarta. Ay, wala kwarta. Ako. Takig na to ni Unya. Dapat makakaon ta ba? Sige. At abakakuha ko diaw. Ikay bala. Koy bala. Oh, sige. Diri ta maulat mo diri. Sige. Ulat mo diri. Wala ni skarte boss. Ayo. Pila yung buko juice? Suga ko niyo mo, palitin ka. Pila din niya. Ikaw pa mong Pila gani na gani. Ay, tingko na, ano? Ano man? What the fuck? Baratuwa dapat mahal. Mahal din ka niya. Akala ko ikaw ay akin. Mahal din ka niya. Totoo sa aking paningin. Ngunit ang ika'y akapin. Naglalaho. Agoy! Baa ba din kabataa, oy? Anong sabam kayo mo? Suga ba ni mo? Gusto mo na, hindi mo may gasabag-sabag. Imo ang anak na ibog na ko. Oh, mo! Mo gyud. So, tarong di anoy. Pa, wadyo ko na ibog niya pa. Ikaw na gulong-gulungan, nanay. Yung tuwa na pa. Suga ba ninyo mo? Tila mo mo, ane? Patay na ba na ko ni Kiro? Isog, ganyan ka? Wait sa, Wait sa, Noy. Start. Reaction. Ikaw kung na asan Action. Ikaw na asan Start. Balik sa Start. Ayo. Kailan yung buko juice? Suga ko niyo mo, palitin ka. Kila din niya. Ikaw pa mong Kila gani na gani. Ay, tingko na, ano? Ano man? What the fuck? Baratuwa dapat mahal. Mahal din ka niya. Kaya na ko eh. Action. Suga ba ni mo? Wala may gisabag-sabag. Gisabag din. Nagkakaroon nagbutong. Diba na, Irmi? Isog di kayo, deh? Deh. Wala pa nga.
What's up? Tagaytay na naman. on Is the map on the again. map. So, Shout out no? mag-shoutout na mi. So, shoutout ko sa ni-comment sa among YouTube channel ang Mr. Chai TV. Please ko subscribe sa ilang YouTube channel. Shout out. Og sa kuanday sa Tagatapon Vibes. Oy, shout out nyo Shout mga idol. out. Please subscribe. Subscribe og tanawas na ilang mga Oh, funny diba? videos. Malingaw mo guys. Malingagin mo na pod. Og sa kuanday no. Taga syudad man siguro na si Isaac Caballero. Shout out nyo. Shout out og sa ilang vlog sad nga Yanzi Chado TV. Shout out. Tanaw sa na ilang videos og i-subscribe na sila. Og shout out pod ko sa Juice Dado TV. Shout out. Watch out. Good day. Og shout out po ko ni Ding Ding TV. Oy, Shout out. Mga YouTuber sa ni sila. Og kang kuan Vincent Show TV og sa ilang vlog nga Liluan Tavines. Oy, Wow. kaliluan. Shout out. Shout out nyo mga Salamat sa lodi. pagtanaw sa among videos. Please subscribe sa silang channel guys. Og si kuan si Eunice Balansag. Oy, Shout oh. out. Eunice pa lang sa shout out nyo dahil. Shout out. Og kaganiya day. Oh, Well, ako kami pasalamat no kay Oh. naka-adto kami pakulog niya ng Mutong. mutong ba na mutong. Shout out ni Kuan Era Maris si Solar. Salamat kayo. Shout out Doon. Daira Salamat kayo Kuan. Gamaw. sa Tamaw. butong. Og Isang kuan day og ni bahala gahi kayo. Okay ra. Basta busog. ni Mylene Pirater og ni kuan ni Kimi Oh, Kimi. Binuluak og ni kuan ni Marne Layahit. Oh, Marne. Shout Shout out out, kami ka. Shout out. Salamat kay sugod sa mo. Salamat kayo nyo sa time ganiha. Nisabay mo sa mong trip. Nabusog mi. Nabusog. Nabusog. Wala ka kuyog. Nabusog. Bisa ko ako yung kawayo. Ay, busog ikaw. Sayang. Sunod lang. Sunod. Next time. Balik ko to. Pono po. Magdaan manok dito. Tagaw, pwede. Okay, shout out ko sa Shout out mo. ni Karen Love the King din ni Oy, shout Sammy. Oh, shout out. Si Karin Love Tik Oh, In. Karin Love Tik In sa iyang channel no. YouTube channel Karin Please Love subscribe TV. guys. Please mag-subscribe ug tanaw na yung mga videos daghang kay mog knowledge nga makuha na. Shout out. Og sa kuan no ng Adilis Motor Parts nasa Oy, Mambaling ni Kuya Adi. Salamat kayo. Og sa G&R. Oh, Oh, is an R. Is an R. Motor Parts sa Is an R tapon Motor ni Parts, PR oh. Samuel. Shout Palit out. na mo guys, mga Thailand boys out. Awit, pwede na makati no? Palit na mo sa Thailand Bolt guys, nasa tapon sa Is-an-R. Oh. Na daghan Tapon. daghan mo mapili na og sa kuan sa RGE Motor Parts day sa Mambaling. Hoy! Shout RGE out. Motor Parts, shout out. Shout out pod ko ni kuan. Ni Kuya Jonathan og ni kuan. Patidi. Ati. Oh. Naagi nilabay karon. Kubog na siya, hubog. Sayang asawa. Ikan sila og sayang asawa nga si Timiros. Oh, shout out. Sige na sila Timiros tanaw sa kasipong, mga shout video. out. Og ni kuan Titsanli. Og ni Si kuan. Jason, og Oh, sayang si anak Chanli. nga supportive kayo na mo. Oh, Tagaytay taga dito ba? Tabanes daw. Mangagi mi sila ha, mayon na yung Tagaytay Tabanes. Og ni ko ano ni Vincent, og ni Martinez. Jansit, Oh, Martinez, shout out. si Krisya Martinez, og ni RG Martinez. Sila. Tata lang. Og ni Bro, og sa iyang Bro. Paris. Oh, Si shout out. Melissa, shout out ni mo Ni ti. kuan ni Tigigi. Oh, Shout gigi out no. kong Tigigi nga Shout si out kanang mo. sa mong video, Go. silent viewer. We love you. Sa kanang tulad supporter sa namo diri sa Kang Humaud. Kang humad. Shout out Oh, niyo dagan na na sila. mga do. Shout Shout out. out mo rin. Oh, shout out mo rin ko noon kuan ni Jenicel de los Santos. Shout out ni mo Shout miga. out. Og ni Francine Saison. Shout out. Og ni Gwen Batulan. Shout, Shout out. out. Og shout out pod ko ni Jinley Rose Munoz. Oy, shout, Shout out. Barkada ni nilang kuan, Marnie. Shout out. Og ni kuan ni Disley Baya. Shout out. Oy, shout out. Og ni Aryan Dulukanog. Dulok ka no. Shout out. Ampay mo always og keep on watching lang po sa mong videos. Salamat kayo. Ug bago pa mo sa mong kuan YouTube channel, please na ko subscribe.
O i-click ang notification bell. Panlaan. Shout out Ug sa tanang kuan TTB Wave fans. sa TTV Wave fans. Maraming salamat ninyo. Labi na ni Mary Me Dupal Palaag. solid supporters. Ug ni Geraldine. Geraldine Torres ko. Nalimot ko sa apelyido basta kay Geraldine. Nakalimot ko sa video. Shout out ni Weo. Solid supporters ano mo. Ni kuan ba no? Og ni Pretty Iwayan do. Iwayan shout out. Amping always sa San Fernando do. Og ni kuan. Akong igsoon no, nasa Banilad. Jomar Manatad ug sa iyang pares nga si Lia Carundoy. Shout out amping mo always. Ug sa kuan din nun lang si Juan. Si Shout out Juan, ka lang si Juan lang. Si Romel. sa Tipong, Shout out. ug ni TCZ. TCG. Si pares ug ang anak. Supportive sa mo. Salamat kayo. O kuan ko ag sa shout out ko sa ilang grupo nilang Aira nga sa top Pornhub ko no. Pornhub group. Shout out. Bad gay guys, bad gay kuan. Yo bro. Bad gay group din sila kapunit. Sana all. So, maoro to guys. Salamat kayo guys sa paglantaw sa among mga videos. So, ay mo kalimot o kuan like, comment o subscribe sa among YouTube. Please click the notification bell. O sa magpa-shoutout sunod, comment lang mo kay mo shoutout ra may way pili. Maoro to ba guys? Bye-bye. Bye-bye. Salamat.